Pangulo sa clearing team og driver mo ay gitumbok nga mastermind sa pagpusil patay sa consultant ni Mayor Ahong Chan. Karon nadakpa na. Kompletong detalye sa balita pinagi ni Brigada Alan Tangkawan. Ibrigada mo. Gipang dakop ang duha ka akusado nga mao'y gitumbok nga mastermind sa pagpusil patay kang Christopher Sinisa, ang konsulta ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Di nahitabo ang pagpamusil ni atong gabi Enero 5, tuig 2024. Ang pagdakop base sa warrant of arrest nga permado ni RTC Branch 71 Presiding Judge Rosario Evelyn Roldan Sistusa 5 sa Lapu-Lapu City Hall of Justice. Ang mga dinakpan gila nga si Helen Canyete Mandal, buwag sa bana nga pulis, head sa clearing team, trabahante sa Lapu-Lapu City Government. Samtang gidakop usab si Rinan Imbong Maluloyon, 45 anyos, ang giingong driver ni Mandal nga sakop usab sa clearing team. Nahitabo ang pagdakop alas 8:40 kagabi sa P. Rodriguez Barangay Gunob sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Sa gipahigayon sa tracker team sa CID-MU sa pagpangon ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, Gunob Police Station, busa supervision ni Police Colonel Elmer Lim, ang City Director sa Kapulisan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Unang namahayag si Police Lieutenant Colonel Christian Torres, hipi sa City Investigation and Detective Management Unit og spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office. Sa gihimong pagsubay og investigasyon sa kapulisan sa nahitabong krimen sa kamatayon ni Sinisa, usa ka lalaking suspek na sikop sa paghupot og dili lisensyadong armas, miangkon sab sa krimen nga nahimo human mitakdo ang armas sa ballistic examination sa na-recover sa pulis ang kabhang sa mga balas dito sa crime scene. Laing suspek na ilang nga negotiator mao'y nag-hiring og mga gunman nadakpan sa illegal nga kalambigitan sa pagpamaligya og drugas. Ang duha ka suspetsado nasikop niadtong Enero 9, tuig 2024 sa managlahing operasyon sa kapulisan. Ang mga nasikop sila si Carl Tapalis Dungog ug Aldrin Peñaranda Dungog nga voluntaryong nakahatag og extrajudicial affidavit of confession patok sa utok sa krimen. Kasong murder usab ang napile human makuha ang tanang laboratory result og pagprocess sa mga CCTV. Matud pa ni Torres, gipatay si Sinisa niadtong Enero 5, tuig 2024 samtang kini nangulita sa bayranan sa pwesto sa mga manindahay sa merkado. Duha ka mamumuno sakay sa motorsiklo nangabot sa dapit og dayong pusil kang Sinisa nga may resulta sa kamatayon. In the hearts of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.